Flying around. Oh ha, kadagan sa langgam. Nagsaya. Bakit? Nagumbaan na sila oh. Oh ha. Lagi ka naglupad-lupad. Dagang kayo nagkuhan sila oh. Tagana eh. Nandito tataon nila nang matong sila daw sa kahoy. Nandito sa nanti na mga nagpuyo, mga puting nga langgam. Wow. Ordinaryo na diri karon na nakakita. Nandito ka ng kahuyan na dira o, nanadira ilang kuanan, puyanan. Anawa sila na matong sila diya sa may kahoy mga nagputi lang. Ganun din nila tanaw na puro puti. Kung wala din sila naka-spread ang muspa. Puti ba sila? Oh, puti. Kung puti abi ako ito, puti sila. Kung puti sila, dira na sila nagpuyo. Sonahan. Tanaw ka nang kahuyo na sila tanan diha oh. Maputi din sila. Hi, birdie. Wow. Maputi din sila. Oo, niya ito. Oh, mao na ilang kandira, nandiyan ilang balay. Kurkurog ori. Ara na kay gabi ina ko. Kay pag mo. Pagdo ba? Ay, mga puti din siya. Dira na ilang balay ti. Babay na.